So mayong gabi sa tanan ako mga kahigalaan, mga relatives o mga solid supporters o solid followers, solid subscribers sa YouTube o sa TikTok, sa Facebook. Mayong gabi sa tanan. O sa kadtong wa pa maka-follow, follow lang sa akong FB na John Vince de la Cruz o sa akong YouTube channel nga John Vince de la Cruz TV. Paki-subscribe na lang dito. So karon di ay magistorya ko gamay bahin sa kadtong mga content creator nga parehas naho nga kadtong uban nga content creator nga wa pa ma-monetize. So na ako'y istorya gamay lang bahin sa mga video. Once nga mag-video mo, ibang na ang uban nga mga content creator is nag-video sila. Ako nakita 17 minutes, so dili pa na ngayon nga magtaas ka og minuto, magtaas kag time kung ang imong Facebook dili pa monetize or ang imong YouTube dili pa kuan. Kaya ang uban nga mga content creator mga maro. So ako motudlo ko or maistorya ko gamay, maistorya ko ninyo, motudlo ko kung unsaon. Kay niadtong 2019 hisod ko vlog, grupo nga vlogger, mga vlog ba. Sa katong kadahon channel kung niya karon nahimo namang overthinker kay nang larga naman ang mga kauban sa laing lugar o naapod toy YouTube channel nga kadahon. O karon maistorya ko katong mga bag-o nga content creator. Kung mahimo, ayaw lang ninyo tasta ang inyong time, ang inyong minuto. Ang pinaka the best or ang pinakaangayan gyud diha nga minuto or nga time sa inyong content, sa inyong video, ang pinakataas ana ug di pa mo monetize 1 to 3 5 pwede. Ayaw mo pag-abot sa 15 to 20 kung dili pa mo monetize kay dugay musud ang advertisement ug ang earnings dugay. Mag-unsa mo nang taas kag minuto pero wa kaangayi or kuan dili musud ang ads. So mas maayo tong mubo lang ang imong minuto nga buhaton kung mag-content ka. Kinahanglan lamang og 5 minutes basta dili pa ka monetize. So ako kay monetize naman ko, pwede na ko mohimo og video kung ang akong time pwede na mga oras ana pero taas ra na para nako. Ang akong buhaton 1 to 10 minuto, 1 to 10 minutes ang akong buhaton para medyo taas-taas. Ayaw mo pag diretso ang katong wa pa ma-monetize, ayaw mo ka diretso og 17 mga 10 ana kay sayang lang. Sayang lang na. Taas lang gani ang 7 minutes sa dili pa monetize. So ang kung mahimo 1 to 5 ra kay aron dali ang imong pag-improve or dali pagsulod sa sumusulod. Magunsa man ang taas kay kini kung atong content no pareha ra ni sa mobayad ka sa kuryente. Taas ang pila abtan ka og hapon nakakauli. So kung mubo lang ang imong time, mubo lang ang pila, dali lang ka makabayad. So ako dong gi-kumpara sa ting bayad sa kuryente ba ang time sa pag-vlog. Kaya ang uban 17 minutes dili na siya pwede nga mutaas dayon ka. Kaya ang uban nga na monetize is 5 minutes ra gani. 1 to 3 pwede na. 1 to 5 ang pinakataas. So ang akong gibuhat niadtong 2018 kay nagkabulag man mi sa akong mga grupo pagka 2021 nagsugod pod ko og aho.
nga video. Mao lagi ito niabot og 15 minutes kada usa ka content. So sayang man gihapon natingala ko kay ang akong video wala pa may improvements. So mao to nga naglahi og content, naglahi og time. Ang akong gibuhat naghimo og content nga gamay ra nga time pero center og sentro sa mga tao. Mao nang akong gibuhat. 1 to 5 anha kadiha matinga kay nganong misud ang ads, musud ang earnings sa imong account. So kung magtinaas kag time kay lagi para daghan ang mutan-aw, magunsaw nang daghang mutan-aw og wa ko dangayi sa taas. Ingon ana ra kanang uban pod mga hadlok nga ang ilang dashboard magpula. Ayaw mo kahadlok kung magpula ang inyong dashboard. Ang angay ninyong kahadlokan kadtong magyelo ang sa ibabaw sa inyong dashboard. Ayaw mo kahadlok anang pula kay kanang pula ang inyo ranang kakuangon. Ang kanang yelo maunay angay ninyong kahadlokan nga naa sa ibabaw sa dashboard kay kana sobra kana nga dili maayo ang imong gibuhat nga video or na kay na violation, na kay nasundog, kay lagi edit effects, sounds. Kung maghimo manggaling kag effects pwede ra gyapon kung magbutang kag effects sa imong content, pero kanang imo ra kung gusto nimo original ang imong video, ang imong effects, pwede ra kag mag voice over. Inyon ana ka simple ang content nimo og ang content na. So mao lang to, di na nagutas on mayong gabi sa tanan. Bye bye.